sa kaawit. Isigalit ay wala. Maayong adlaw kanyong tanan yung mga suking tigpaminawan niining Handumanan sa usa ka awit. Og ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Joseph. Sa di pa na ko sugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Pare, mahal mo raw ako. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pala sayang kaagi karon? Mo kining usa ka lalaki nga taga Alegria, Cebu. Aga tumatatampo nagdasingan nga Joseph. Salamat kay nakita na kita sa personal. Lipas ko nga, nagkita na kita, Joseph. Abi na ko og kutob na kita sa cellphone. Kita mo? Kagwapa sa akong uy. Ikaw gani, gwapo man sad gani ka. Ato na to sa ama na. Aron maila-ila kanilang mama ug papa. Ma, pa, si Joseph, akong uyab. Mayong adlaw ninyo, Nang, Noy. Mayong adlaw sa ni Mudong. Apakan anang uyab ni Muchi. Kay gikan pa magkahana sila iyo. Ha? Ani ka matog sa amo? O, che, kay layo betong umo ha. Oh, hinuoy na mami bakante nga kwarto. Ako lang paibawan sila si mama ug papa nga anak ka matug. Kala ay biya ini. Ako ram usa din sa kwarto. Ako teksan si Chebe nga muadto ko sa iyang kwarto. Gilaay ka dito sa imong kwarto? O, che, laing gilid ng istorya. Dini na lang ka. Mutabad ko ni mo ha. Ha? Ayaw, uy. Ha? Anong madap maka nga? Iyab mong bitaw ta? Joseph, gigakos mong kukunin mo. Uy. Joseph, ayaw. Sakti ko. Joseph. Sakti mo gusto kong buhato ni mo. Joseph. Nalipay ka ba sa kong gibuhat mo? Lipay ka ayaw, uy. Che, lutuan na itong tungis. No, ko. Nagduog magod mundo ha? Sorry kayo, Noy. Mang! Mang! Ang? Nga no? Kanawar ko nindo ha? Jesus ko ginoo. Nagakos magod mo diha. Dali diri sa sala, Joseph. Kaya mag-ekstorya ko nimo. Unsa may plano nimo sa kong anak? Kuan, Noy, kining... Di man kumuto nga way naitabo ninyo. Kaya nagduog naman mo. Unsa man, andam na ba ka nga makikpagkasal sa kong anak? La, wapam ko'y trabaho na eh. O makita ka. Di na ka mahimong mupauli sa inyo. O sa Noy? Kung papauli unta ka, kuya og di na ka mubalik. Kay nahilabtan na nimo ang akong anak. Unsa may plano nimo karon, ha? Magtukod na ko gamayng payag diri. Aron nami kapuyan si Che o mangita na sa kong trabaho. Maayo pa. Taibig kaayo kay nakinahanglan og pahinanti ang among usa ka delivery truck. Ay, nga sa ato pa dawat ako, ma'am. Dawat ka da ug mahimo ka na magsugod ugma. Salamat kayo, ma'am. Mayo hinuon kinakatrabaho na kadong. Nalipay sa bita ko dahi. Pero, maalagi. Niya paintaan ko sa pinakaubos nga posisyon. Ay, sige lang, Udong. Antos lang sa maluoy lagi ang Ginoo nato. Makakita ra ka og maayong trabaho. Mayon ta dahi.
Grabe sa panahon eh. Walang ibaw eh. Usan ako katuig din sa akong gitrabahoan. Joseph, ipatawag ka ni Bob. Magtawag siya office. Ah, sige, bye. Matur ako. Kung sa may tuyo ni ma'am na ko nga, iya mo kong gitapatawag. Ma'am, imo ko na kong gipatawag? Ang atong booking salesman nga si Elfie i-assign sa laing lugar. O kay kugihan magkaugbuutan, ikaw ang napilian nga mo'y mupuli sa area ni Elfie isip booking salesman. Inood, ma'am? Mo na, Joseph. Na-promote ka na. Salamat kayo, ma'am. Na-promote ka na. Salamat kayo, ma'am. Karong si Badaha, ikuyog ka ni Elfie ha, aron makadumdum ka siyang area. Sige, ma'am, sige. Oh, thank you kayo, ma'am. Maayo noon nung kina-promote kita. Ipay sabit ako ikaw, day. Anya ka na sa magkamagsugad sa imong pagka-booking salesman? Karong si Manaha, day. Ang saman, na-memorize na mo ang mga dapit nga akong ingon ni bay. Ah, yes, sir, Elfie. Nakuha na ako. Ay kabla ka, kay tuduan tinggal ko sa eskrito ron mudakong imong sales. Salamat kayo, sir, ha? Lasa ning area ha, tuon. Go man, maulin ta. Ay, kipuya eh. Nya init piyo kayo. Lagi, sir, eh. Ngalang ta maulin si Puy. Ngita lang na taga tong kuan, kapawayan. Ni aircon ba? Kabugdaw sa ta. Aw, maayo pa, sir. Sir, maligo sa ko, sir, ha? Aron, mapris ko ang lawas. Ya, nainitan mo kagani ha. Nakapaway naman ko, sir. Na may kay kaligo, good. Oh, ikaw good. Woo! Oh, ang iasong paminaw eh, ano basa. Ay, la. Oh, sir! Uy, isuod mo galit. Nagkubo na ba ko? Ay, okay na nay. Baligo sa ko aron, mapresko ko. Sige, sir. Sundungan na. Kay isog ini. Sir LP, imo mo nang gigunita ang akong junior. Basta di ka sa kubato ni mo, sir. Oh, sir? Bayot ka? May ibog kong babae, may ibog sa kong lalaki. Kung ganahan kay kuli mo, kay bangason ka. Kung labis mo kay aglawas. Sir, kuhan ka ng ninyo itang sir. Hindi ko magsaba sa usawa. Karoon lang ko rin kayo na. Sige na, atake na ko sa kong gusto. Sige na lang, eh. Karoon lang ni sir, ha? Oo, lagi. Sige, pagtagbaw niya. Ay, salamat yung taan kay tuan na sa layo na isahin si Sir Elfie. Hindi na siya makasama pa na ako. Karon, kinahanglan ako mag-focus akong pagka-booking salesman. Ay, salamat yung taan. Kinahuman nagid ko sa akong trabaho. Bay, ikaw na ang bagong ahinti din eh. Sir? O, parehas ita. Ahinti sa ko. Sa laing kumpanya lang ko. Mau ba sir? Ay, nagpagsira ko eh. Nung sabi ka, tawagal akong sisi. Ako sa si Joseph. Mo pa ulit ko sa syudad. Dungan lang ako. Bidaan ko sa kanan. Ay, yaw lang eh. Nagmotor ako. Aw, mo ba? Sige, unalan ko na mo ha. Ang bis biyahe. Sumbong puhaw na. Gipislit magmayong akong tamo. Paglamano niya. Sip, musta? Ay, Jesse, kam din na. Pero minum ito mag-abot, no? Lagi eh. Ya, saan, manaman ko. Unalan ko ni mo. Sige, kayo, napuya doon. Dawatan niyo. Ay, okay. Paraon sa mi. Snacks na ni mo. Ha? Udah ko apa rin eh. Ay, sektoran na eh. Para tubil sab ni mo nga nagmotor biya ka. Salamat ini sir ha? Sige na sad. Bye na lang eh. Sige, goodbye. Sunod si Mana ba? Birthday na ako. Dungan ang taguli ha. Sa beach naman ko mag-birthday. Hapit lang ka dito ko. Nga, humani mo kaon. Apolil na yun. Sige, bye. Hay naman imong mga bisita ba eh? Okay bisita eh. Nagpa-reserve ako para natunduha. Ha? Nga naman. Lang, ang ganahan lang ko nga magkasuot ang mayo. Nipo naman ko ba eh? Mapawala sabay. Kaya mag-drive ya kang motor. Sige, suod ako sa cottage ba? Biyo sa gamay. Sige, bay, padayan lang.
Ibong ko gamay na. Oh. Ay. Bay, suod lagi ka, Dre. Ay, higda-higda lang sa kugdamay bay. Kay laay man nga wag kaubas-gawas. Sige, katulog na. Kay, mong biyahe pa ba ito? Pahingon sa syudad. Joseph. Uy, bay, igakos mo ko rin mo. Naibaw na tingali ka kung sa ko. Payot ka. Oh, Joseph. Ganakakay ko ni mo. Tubawan ko, Joseph. Kaya ating nagkukulong si gusto ni mo. Pasag nila gusto ko magkabuhatan ni mo. Bay, Jesse. Pare, mahal, hindi kita. Sa ikaduhang higayon, nabiktima na sa kugbayot. Wa ko mahibaw anong halinon di kugbayot. Human itong hitabo naglikay na ko ni Jesse o naningkamot nga, dinigid mo ka sa. O dinilang ko to, daghang salamat sa pagtagadi kong tampo. More power sa RMN. Mo ka mga higalan kaagi ni Joseph nga taga Aligrea, Cebu. Uban sa awit ngayang kipangayo. Awit nga regalohan, pari mahal mo raw ako. Wala